Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, mga kining sa kaginang nga taga Piborcos, Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Gingging. Mahal ko ikaw. Nasayot kagit niya na. Di ba? Oh, hindi mo na naangay pangutan na pa. Mamatay kong malinahon. Maunon kong imo sa ilo. Ginoo ko. Hindi ko gustong muhilag ka sa akong pagtaliwan. Gusto kong magmalipayon sa gihapon na gusto kong magkakita kapag binuhat nga imong malon. Mas labaw pang naigugmag kanimo. Pit ka na ako. Pa, nanukon ka naman, Kod. Mahal ko ka mo. Mahal ko ka mo. Ma, hindi pa ba kita mamauli? Gibihan na ni Papa mo, Jenny. Ma, buutan siyang pagkabala. Wako'y ikasaway niya. Og nahimo siya maayong amahan kanimo. Ma, mingaw na kayo din sa sementeryo na mauli ng mga nanghatod sa lubong ni Papa. Mamauli na lang tama. Akyos ka mo dong. Pagmalinaw na lang sa imong pagpahuhay. Ay, Gine, kadag ko sa bahod, oy. Daan papitawon tayo kung dili ko ganang mo kuyog ni Muskamotes. Kay mahadlok ko sa bahod. Ma, relax lang, good. Hindi man kaangay mahadlok na malunod ng pampboat nga itong gisakyan. May katig man eh. Mulutaw na ta. Ay, pag kumidyag samaan ha. Dili ra ba intawon yung kakumidyahan ng gagat. Ayaw yun anang kumidyaha. Nangurog na baya ko dalis kahadlok. Wow! Kalindot sa lugar, ma! O, dili sa Esperanza, ang ilang pool. O, nindot sa dangilang rooms. Ay, kabaso. Kaya nga ni Kuyog ko ni mo din eh, oy. Ma, gituyo gani na ako ang gida ko ikaw din eh. Aron dili ka magmingaw sabay. Magmingaw ka dito sa tangwa ko. Patay na ko si Papa. Ma, gusto ko lang malingaw ka. Ma-unwind ka. So, relax, okay? Pila pa lang gani ka buwan nga namatay si Papa mo. Maglingaw-lingaw na ta. Ma, makasabot na si Papa, anak mo eh. Buotan ba ito siya? Kung siya laing gilantaw, ang ato lang kalipay. Okay, karong taod-taod, manggawas na din sa atong room. Mo ato na sa poolside. Gusto ko mag-swimming, ma. O, ato na lang sa kita man hapon. Abi ni mo, ma, nindot ang ambience dito sa poolside. Nakita mo na, ma, ha? Dili ba nindot kayo? Feels like heaven. Ma, ano ka? Gingging? Ikaw, Kini? Alan? Ikaw ba usab, Kini? Small world. Ikaw, Giday. Good evening, sir. I'm Shani, anak ni Mama Gingging. Oh, anak ka ni Gingging? Oh, excuse ha. Jenny, anak, dali na. Ma, katiyot. Mga pa ganita. Nak-order na kita pagkaon, oh. Ipatod na lang nato sa room. Dali na. Ma, may problema ba? Matubag ako. May problema ba? Ano mo sa... Naratol ka sa din, nakita mo katungtawhan na. Ma, mga nalihila ka. Ganong? Ganong nagkakita pa man, me. Nga naman. Ma.
Salamat nga, wa mo balibari ang akong imbitasyon. Regular guest ko din. Hinungdan nga, nakuha ko ang inyong room number. Akong gitawagan, through room-to-room nga call. Ug salamat, nga ikaw ang nakatubag. Matahom ka lang gihapon. Ikaw, sad. Gwapo ka lang gihapon, bisan pa man sa pagpanglabay sa katuikan. Hain si Edward, ang imong bana. Nganong ako siya makita na? Patay na siya. Lung cancer. Karma na tingali ang nahitabo niya. Tungod sa iyang paglubos niya. Hinungdan niya nagkabuwag ta, di ba? Edward, Tungod kaniya. Nagkabuwag ta. Ug nagbunga usab ang iyang gibuhat niya. Tungod kay kunuwa ka pa magsabak. Di ka unta mapugos sa pagpakasal kaniya. inutil si Edward. Wa kami makabaton sa anak. Imong anak si Jenny. Unsa? Dili ko makatuon ini, ma. Dili. Isod sa taas na katuigan. Amo kining gitago ni Papa Edward kanimo. Tungod kay dili siya gusto nga masakitan ka sa maong kamatuod. Gimahal ka niya sama sa usa ka matuod niyang anak. Usa ka manulugo sa giila kong amahan. Sugo sa ilim nung makahubog. Hinungdan nga nakabuhat siya sa paglugos ka na. Usa ka hikayo ni anak. Nga may gitambungan kaming party. Managsama kaming hubog. Guwan ako'y nahimo sa pagpugong kaniya. Tinuo ko. Sa Edward ang nahimo kong sumbunganan sa hikayon nga magkaaway kami si Alan. Sugod sila nga nakikala. Ang matuod ni mong amahan. God. Pag niadto hikayon na, nga gilugos ko ni Papa Edward ni mo. Tumang ka sila ka akong gipati kaniya. Tungod kay nagkalagyo kami sa hingpit ni Alan. Ang matuod kong gihigugma. Pero, to be fair, sod usab sa pila kakatuigan sa among panagtipo ni Edward isip magtiayon. Hinahinay ko na siyang kimahal. Buotan siya. Ug mahal kaayo ko niya. Mahal kita niya. Pila nakaadlaw ang nakalabay, sukad masayod si Jenny sa matuod niyang pagkatao. Nagdugay na kaayo siyang maulit. Hubog pagani kung maulit na siya. Dako kahang sayop kung anong ako pa siyang gituganan sa matuod niyang pagkatao. No. Angay lang siya masayod. Ug angay lang usap kong masayod sa matuod. Di pa uhay ang tanan. Alam na ko. Nga akong ikapakita kaniya nga akong pagkaamahan. Alan, Human sa akong kapakyak mo. Wa na ko'y nahimong seryoso ang relasyon. Ikaw, ug ikaw lang gihapon na ang akong gimahal. Gibubo ko ang tanan na akong panahon sa pagpalambo sa gamay kong negosyo. Nga nga rin ako dinis kamutis. may rason pa ako na nganong nakakuros pagbalik ang atong dana. Matag panghitabo adunay rason. Gikatakta dita na magbalik sa panahon aron kasumpayan ang atong kagahapon. Hello? Dili. Dili. Anak. Anak, salamat sa Diyos nga nagkamatong ka na upo. Pila kaadlaw kang unconscious. Giabunuhan ka og dugo tungod kay dagang dugo ang nawahatan imo. Tungod sa imong pagkadisgrasya, di nabangga ang taxi nga imong gisakyan. Anak? Gisumpayan ni Papa Alan nimo ang imong kinabuhi. Siya mao'y nidunar sa iyang kaugalingong dugo aron ka lang mabuhi. Salamat pa. Daghang salamat, Papa. Grabe ka di ay mutiaw ang kapalaran. Kung kamo gyud ang gitakda sa kahigayunan, bisan kung unsa pa'y mahitabo. Kamo o kamo lang gigihapon. Humasaw sa katuig sa kamatayon ni Edward, ni-propose ka na ako og kasal si Alan. Og nagpakasal kami. Nahimo ng maid of honor ang among anak na si Jenny. Sa pagkakaroon, malipayo naming nag-ipon, isip ko sa kapamilya. Daghang salamat sa inyong pagtagad nining akong sugilanon. More power sa RNN. Mao
kita mga higalan kaagi ni Gingging nga taga Piborgo, Cebu City. Ang mga kaagi kibata nagduwa sa radyo ni Mira Luna Tumulak kugubol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga suking di paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, Handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baga, ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamilya. Mayong adlaw kanyong tanang na paminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra, ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatong kinabuhi ni akong suliran. Tawagan na kunyo sa pangalan nga Kent. Ingkod ang pangidaron. Itago lang sa bang akong address. Punto legal kini akong suliran. Bahin kini sa apelyido sa akong amahan. Kantod karon kami sa ilang mga anak napiktuhan. Ano niyo masabtan? Sugdon ko sa diyang nagsabot pa ako maginikanan na magminyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Magpakasala ta, Esther. Aha? Makabuhay na lagi ko nimo. Kamaubi akong manguma. Daghanagay ko mga tinanom ng mga kahoy ug saging. Alang na sa atong ugma, Esther. Ato sing ingon silang mama ug papa kun mosugot ba. Unya, ang imong mga ginikanan. Ako naman silang kisultihan daan. Gusto na tikang minyoan. Ug wa may pagsupag nga akong mga ginikanan sa gusto kong may tabo. Tuod. Dili ba nga dili man mo tinuod nga amahan si Noy Densyo? Oo, bitaw. Stepfather ko lang siya. Kay gibiyaan man sa akong tinuod nga amahan si mama dihang gimabdos pa ko. Ug si Papa Densyo na lang ni barog nga akong amahan. Unya, kang kinsa man ang apelyidong imong gidakaron? Oo, siyempre sa akong stepfather. Unsa? Pero nagandong ba ko sa tinuod kong amahan? Wa man ko masukon niya sa pagbiyan niya sa akong inahan. Kay wa man ko mahibaw siyang hinungdan kung nganong gibiyaan niya ang akong inahan. Basig may bugat yun nga rason nga kinahanglan sabton. Kaya mao nga hangtod ron, naghantong paghihapon kong makita ko siya sa personal o matawag na akong papa. Felix. Nahala, sige. Kung gusto na mong magminyo, sige. Total, gusto naman sad mo sa edad nga magminyo sa akong anak ba? Ay, salamat. Salamat kayo nang ha. Nawa ako mo lisod-lisura sa ako pag panangit nga minyoan ko ng imong anak na si Esther. Unya, kanus aman mo mamay. Oh, sa labing daling panahonan. Total, nahibaw na ako mga ginikanan. Gusto ko makasal na si Esther sa labing daling panahon. Kalain ba sa ginawaan? Kalabi ba isok? Esther? Oh, kasayo ba ni mong nagsuka? Lain na sa ginawaan, Maoy. Labi kayo isuka. O sa pala kiluto ni Felix sa kusina? Kabaho ba? Nagluto mo, nagnukos. Lukos? Uy, pagtanong niya, Esther, oy. Ngano ka, oy? Gusto ko silang lula, ma. Ikaw na ni Felix ga. Tuwa ko silang lula, ha? Kini ko ganahan ka mo tanong sa giluto ni Felix. Oh, isa? Uy, ngano man to? Mabdos ka tingal, Esther. Aha? Mabdos ko lang? Nganong nangahangang hamang ka? Nga mamabdos manggid ka, kay doon naman kay Bana. Ingo na ini ang bation sa magbabdos na. Kahasol ko di ay. Balita is Felix, ana, ha? Unya ipaatiban ng imong gimabdos sa sentro. Pastilan na. May umaabot na dahil kong apo sa tuhod. Ay, karon nga, mabdos ka na, Esther. Mananghit ko ni mong manarbaho sa Davao. Ha? Biyaan na nun ko di mo nga. Magbabdos na ko sa tong anak. Kinahanglan ko, Esther. Ug sabta lang taon ko. May umaabot na kong tagastuhan. Ang imong pagpanganak. Mo kinahanglan nga manarbaho yun ko. Felix. Pero, nganong sa Davao man? Doble mo nga akong tumong sa maong lugar. Gawa sa pagpanarbaho, gusto ko siyang makita ang akong amahan. Unsa? Matod ko mama, taga Davao ko ng akong amahan.
Esther, di ko kumuhunong sa pagpangita sa matuod kong amahan. Felix, Milaring bitag kong papa sa Davao, ano sa pagbandabaho, huwag dasang papangita siya tinuod nga amahan. Huwag naman si papa papangita siya amahan. Huwag, gibulikan kisas kay gayunan. Kaya nagkita mo sila siya tinuod nga amahan. Huwag niya, Salamat pa. Nagkita na kita. Kung nagdodoha kang anak ko nimo pa, ako siguro na pa. Mutuo ka ng luksong dugo pa. Mauna akong gibati. Diyang padong ka palang muso din sa hotel nga akong trabahoan. Wa ka ba di ay kabantay niya na pa? Parehas ta og mata. O may bagat at kilay. Parehas kita pa. Parehas tag ilong, di ba? Kukuha na. Magsulti lang unya ito pag-usap, ha? Kaya giniharang nagpaabot akong tuyo ng mga hotel. Magkita lang unya usa ka lugar. Felix ang gipangan ni mama nako pa. Felix, okay. Magsulti lang unya ito pag-usap, ha? Felix. Okay pa. Text ka pa, ha? Reply ba yagod ko, ha? O isuot na lang sa bang imong address din sa logbook pa. Ha? ha? Nakita mo rin mo tinuod nga mahal? Esther, nagkasulti na mi. Ginungog yun sa ginawa ang lugay ko ng kiampo. Nga, ikita ko ragayod ang akong matuon nga amahan. Sarap bang ako, anak? Mao lagi. Kinsa bagoy magdahom nga, makasuwat siya sa iyang pangalan sa logbook sa among mga guest dere sa hotel, diin ko magtrabaho. Pagbuod yun to sa Ginoo, Esther, ug sag yung kalipay, no? Papa dayon ang akong itawag niya. Unsa? Aray. Esther, nga no ka? Ha? Koin, kalit-kalit sa kita ako tingan. Ha? Mga anak ka na tingali. Tingali, kay maurong mga lawang ang akong ianak. Sige. Paulay ko karon dayon, Esther. Nakaanak ka na, Esther. Lalaki ang unatang anak. Liwat kay nako. Mao ba? Maayo noon nga na lalaki. Di mauban ay gusto ni mo. Tuod ay. Naparehistro ko na siya. Gipangalan ko siya og Kent. Ug ang iyang apelyido na sa tinuod kong amahan. Unsa? Oo, aron di na kita magkaproblema pa sa maabot, Esther. Kay mao magina ang tinuod kong apelyido. Mao nga ang unatang anak magdana sa akong apelyido nga apelyido sa tinuod kong amahan. Pero Lex, nakasal ang apelyido sa Mustafather ang imong kita. Dili ka hanuta, mas magka-problema na sa umaabot. plano das kong amahan nga ipausab niya ang iyang apelido. Natos tinuod na niyang amahan. Kay apelido magud sa iyang stepfather ang iyang gidaa, sukan sa pagkabata. Apan niabot na lamig, upat niya ka mga anak, nagiparehistro niya sa apelido sa tinuod niyang amahan. Huwag siya magkapausab siyang apelido, nga nagdaa sa apelido sa iyang stepfather. So kaming ilang mga anak, lahi ang apelido sa mga amahan, basis iya pagparehistro. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, gipaang ka nang inahan sa mga amahan. May lahi-laki nga nanubag, baong apelido sa stepfather ni Papa ang giparehistro sa iyang inahan ngadto niya. Malido ba mga pagparehistro nga nagdam siya sa apelido sa dili niya tinuod nga amahan? Ikaduhang pangutana, nagkasal ako maginikanan nga apelido siyang stepfather ang gida sa kong amahan. Apan na siyang gimabdos pa ko, nakita si Papa ang matuod niyang amahan. Gusto ba si Papa nga apelido sa matuod niyang amahan ang giparehistro nako usa ka mga isuon? Ikatulong pangutana, plano ni Papa nga ipausab niya ang apelyido ngadto sa apelyido siya matuod nga amahan. Aron maparihan mi og apelyido. Pwede ba pagod na? Dako ba may magasto? Ikaupat og katapusan. Niabot may upat yung mga anak ni Papa nga nagdaa sa apelyido sa matuod niyang amahan. Samtang siya, apelyido sa iyang stepfather. Mo-graduate na ba as valedictorian ng among kamangutan? Ipadayon ba na mo ni apelyido, ha? Palihog tabangi og tabagi ko. Kini ang akong suliran, Kent. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal og problema sa mga ginadiling drugs. Muna ina mo pagdugay ipadala ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account
Kini ang Akung Suliran, official writer space. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello, mga sukintig paminaw. Kumusta naman mo din ha? Hinaut untang awa mo nagpadas panahon. No, ang ato ang katapol, atong ipadaplin, ug padayon tang mukugi para mo asin susutas atong kinabuhi. Bahala na lang ang ato ang mga problema din ha, kay di mo gyud na mawa. Di mawa ang Smile na lang problema. na nato, no? Ya, ato ra gyud nang isalig, no, sa kahitasan nga naara gyud ni kasulbaran tanan. Yeah, if you will brave enough to say goodbye, partner, Mm. life will reward you with a hello, Sweet hello. somewhere. Yes. Yes, kita mga i-greet ni Kaya ako partner. i-greet ang atong counterpart dito sa Butuan City, partner, no? RMN DXBC, no? Nagnasad siya dito yung programa, partner. So, mayong pagpaminaw ni Father Just Cadorna OAD, no? Diya sa Butuan City, RMN DXBC, no? So, this is Mistro to Daryl and Lulong diya sa Tabos Sports Center, no? Yes. Hello. Si letter sender karong adlaw, partner. Ang atong letter sender si Ken, 20 years old, wala niya gibutang ang iyang address, partner, no? Punto legal ning iyang problema, no? Ang kini ko nung iyang suliran, nagminyo ang akong inahan. Ang iyang inahan. Ang iyang inahan. Oh. Ang apelyido nga gidala sa iyang amahan nga apelyido. Sa iyang stepfather nga i-mention nato ang ngalan, partner. Mhm. is para giyera, no? Pagkasal nanganak sila ug samtang nagburos ang iyang mama ni adto ang iyang papas tuwa sa Davao nagtrabaho. Nagkita sila tinuod niyang amahan ning uli ang iyang papa ug apelyido na sa iyang papa ang giparehistro. Hangtod na sa ikaupat karon attorney among kamanghuran nag-eskwela kini grade 11 valedictorian. Unsay buhaton na mo ipadayon ba kining Yes, yang Kada, isa kung ibalhin na mo ang iyang apelyido, iyang birth certificate, pila ka ang ilang magasto, partner, no? Oo. Balita ato na sa ato pangutan na, partner. Okay. Dito sa pangutana, no? Ang unang pangutana niya, gipaangkan ang inahan sa among amahan. May laing laki nga nanubag. Maong apelido sa stepfather ni Papa ang iparehistro sa iyang inahan ngadto niya. Balido ba ang maong pagparehistro nga nagdalaman siya sa apelido sa dili niya matuod nga amahan? Dili gyud na valid ang registration kay ang kanang pagbutang nato kung kinsay mother ug kinsay father, ang pasabot ana kinsay atong biological mother ug kinsay ato ang biological father. Dili kung kinsay mga niangkon. Now kung angkan manggod ta, no? Pwede manggod gyapon na nato ibutang kinsay amahan or di na lang nato butangan or anon. Kung mga mahan gyud na ang kanang iyahang stepfather, di manggod na mao ang sakto nga proseso para madala ang iyahang apelyido o para siya ang ilhon nga amahan legally anang bata, no? Sayop to nga proseso niya. Siman ninyo nga aside from the fact na sayop to siya nga proseso, katong akto sa pagpamakak pagpamaniobra o pagsuwat sa dili tinuod ug sakto nga detalye sa birth certificate sa usa ka bata usa ng kaso nga kriminal nga pwede gyud ta mapriso kung ato nang buhaton. Ayaw gyud to ninyog sunda og usba ang gibuhat, no, sa ginikanan niya kay di gyud na pwede mapriso in taon-ta ug masakpan ta. Okay. So ikaduhang pangutana, nakasal lang ako mga ginikanan nga apelyido sa iyang stepfather ang gidala sa akong amahan. Apan dihang gimabdos pa ko nagkita si Papa og sa matuod niyang amahan. Husto ba si Papa nga apelyido sa matuod niyang amahan ang giparehistro nako og sa akong mga igsuon? Mao na ni Ron kay So lahi sa apelyido, nagpagugot na gyud kaayos na tanan. Oo, Di man gud na pwede nga kamo in town may magbuot-buot kung unsay inyong isuwat sa birth certificate ninyo. Medyo complicated, no? Ang imuhang manggong sundon kay nahimo na nang maoy imuhang record. Sumonga na pud untay sundon sa imuhang mga bata sa imuha unless ikaw mismo imong kurihian ang imuhang sayop nga record. Gikorek sa unta to sa iyahang papa ang iyahang sayop nga birth certificate para ang iyahang dalhon nga apelyido ang apelyido sa iyang matuod gyud nga amahan para kamong mga anak ang madala ninyong apelyido ang apelyido sa inyong lolo. Now, lisod kaayo na nga ang sayop dungagan ninyo og laing sayop. Di gyud to sakto ang gibuhat sa inyong papa. Okay. Ikatulong pangutana. Plano unta ni Papa nga ipausab niya ang iyang apelyido ngadto
nasa apelido sa iyang matuod nga amahan. Aron ito na. maparihan na may og apelido. Correct. Pwede bagod na dako ba ni og magasto? Pwede gyud kaayo kay mauman ang sakto ug angay gyud untang buhaton. Di gyud intaw na dako og gasto, di pa gyud na siya anak kadugay, di pa gyud na siya ingon anak pag gyud unta. Kakuti, sumuadto lang mo sa local civil registrar kung asa na rehistro ang birth sa imuhang papa og adto ninyo i-correct. Mo fill up lang mo dito og papel og magdamo sa mga requirements nga gikinahanglanon sama sa valid ID, sama sa birth certificate, sa imong papa ug sa iyahang papa nga biological no yang matuod nga papa para pagprobar nga siya gyud ang amahan sa imong papa ug dapat nga iyang apelyido pod ang dad-on niya maski pag illegitimate siya kay gi-acknowledge man siya. Okay. So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Niabot na may ugupat ka mga anak ni Papa nga nagdala sa apelyido sa matuod niyang amahan. Samtang siya sa apelyido sa iyang stepfather. Mo-graduate ra ba ang og valedictoria ng among kamanghuran? Padayon ba namo ang ning apelyido ha? Padayon na kay mao manggod na ang sakto. Ang importante i-correct sa imong papa ang sayop niya nga apelyido para makonsistent na mong tanan. Ikaw, imong mga igsuon, ang imuhang papa og ang iyahang sakto og tinuod nga papa maoy dapat parihas og apelyido. Now di man pud na maka-affect pod sa performance pod sa imuhang igsuon. Mabalediktoryan ra man gihapon na siya. Ang importante lang na sakto ug mahan ay ang inyong dili lang gyud school records but also government records. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong sa pagpaminaw sa among tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinigapon sa to ang programa kini ang Akung Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Aranan. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.